So kani dili na po ko magdahom ani nga makadayet na sad ko or makontinue na sad nako ang ako ang diet. So anyway di ay maayong adlaw di ay sa to ang tanan. So karon ding adlaw mga inday no is ubanon ta mo mga onday ta. So kani di ay located da ni diri sa Palao, Iligan City. So gitawag na mo ni diri is Calda. So daghan kay pagkaon diri sa sulod. Og diri magud sa Calda mga inday no is daghan kay kag restaurant nga imong kapilian. Mo ni kani nga time is ni saysayo jud mi ani kay para makapili mi og mga restaurant nga wala pa kay siya tawo. Kay diri magud sa Calda is maka-order ka og dako kay nga pizza nga pang family size siya nga kadako ba. Og dugay-dugay na sa daimi nga wala ka sulod diri sa Calda ba or dugay-dugay na sad mi nga wala ka kaon diri pero hala natingala ko og na-shock sad ko day ba. Kay nani na day kanindot ang Calda karon og daghan na sad pud kay siya restaurant diri sa sulod. Og daghan na sad kay kang mga pagkaon nga imong kapilian diri nga mga lami kay ba mao nang puhon akong dalon si Papa diri ka ko siyang patilawon og pakaon diri. Og kani sa day mga panahon na mga inday no grabe sunod-sunod ang amo ang kaon sa gawas ani sunod-sunod pud among lakaw kung asa mi dapit mangaon. Mo nang nibalik na sa kog tambok ani Dios mio di na sa nako maigo ang large size ako ang mga shorts. So balik na sa ko aning XL. Kay gitagaan naman mi yung mino mo nang nag-iya-iya na mi pili ani kung unsa among gustong orderon. Ay day ang mga mino nila day puro pang patambok mo nang di na jud ko magdahom ani og dili ko mo tambok ani mga panahon na. Mo nang samtang nagpaabot mi sa mong order so amo mo pong mga piso diri is nagdagandagan og gasta po nilang lingawa. Kay diri magud sulod sa Calda mga inday no kay perfect kaayo sa mga bata ba kung namoy mga bata kay lagi pwede sila magdagandagan samtang nagpaabot mo sa iyong order. Og ako sa diri na sa nako gitiwas ang ako ang pagpagwapa ay da. Og nakakita mo na akong kilay day ay day nindot kay na nga product day bag-o ko ng order day mo na ako nang siyang gitry og long lasting ba jud na siya. Kung gusto mo gamit na pang kilay available na sa ko ang TikTok shop. Kay una man naabot ang pizza nga among gi-order so inana de kadaka ang pizza nga among gi-order day so dako-dako jud siya day og lami pud kaayo siya kay lagi sa isa ka pizza nimo upat na ka flavor. Mo nang diri nami nagsugod og kaon so ang amo mga bakte na nool na kay lagi na naman ang pizza so nagundang nagdagan. Og natingala sa day ko day no kay lagi nagkalami lagi ilang pizza kay way back 2016 day wa jud lami ilang pizza diri. Pero karon bitaw day no kung taga Iligan City mo so try mo kaon sa ilang pizza diri nga dako nga size kay lagi lami na kay siya flavor or lami na kay siya timpla day. Og mo din among gi-order tanan no kanang makita niyo sa screen pero ang pinakalami ana day kanang ilang sisig nga rice. So lami jud kay ilang sisig dira ay grabe super gusto pa ko mukaon og balik diha. Unya ra ba kaning adlaw mga inday no is ubay-ubay ang among order kay lagi gigutom lagi daw mi ani. Unya ang ending ra ba is wa jud na mo nahurot. Nagtinukluray na noon mi kung kinsay mo tiwas or kinsay mo hurot sa amo ang mga order. Mo nang dili maayo mo adto day tag restaurant no kanang gutom kay ta ba kay lagi madaghan jud na tub order kay sa tungon una islami kay ikaon or gutom kay ta. Pero ang ending day kay di man jud ay mahurot so mo nang sayang ba no. Dayon kay nahuman naman mi kaon ani den gabi na sad so naabtan mi og gabi ani day. Mo ning nanggawas ta mi ani kay lagi pauli na sad mi ani kay wala na puy traffic ani mga higayuna ba. Og diri day sa Palao, Iligan City mga inday no is daghan na kay kag restaurant nga pwede nimong kakaunan diri so magpili na lang kag asa kadapit ana. Kung mangita jud mong daghang nga restaurant nga gusto niyo kaunan diri sa Iligan City so anhi mo diri sa Palao. Kay daghan kay mong kapilian diri nga mga restaurant nga mga lami sad pud kay ba. Og anyway di mga inday no, maora dito akong i-share sa inyo og diri na sa tamag end mo nang I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo. Ay.